pagsugat nato sa Year of the Pig. Sayra nato mga kapuso, kining kinabuhi sa usa ka kanhi working student apan karon usa na sa mga dagkong mamaligyaay og lechon ug supplier og mga baboy sa dakbayan sa Talisay. Kini pinaagi sa kwento ng Pilipino. Ako si Raul Pakulanang, 40 anyos, lumad nga taga Negros. Gikan ko sa nga walang-wala, wala ko'y ginikanan, gibiyaan ko sa kong mama, nag-edad pa kog 2 years old. Akong manghod 7 months pa. Hantod pagka namatay pod akong amahan, nag 7 years old ko. Ding hangtod na nadindiin ako puyo, dito na ako sa kong iyaan. Yung nilayas ko sa kong iyaan, nakapadulong ko sa mga madre nilang Sister Rose Malunda sa Infant King Academy. Yung nahuman kong high school sa Ilaha, muto ningon si Sister Rose nga pwede na ko manarbaho kay okay na daw kuno ko, pero ni anak ko nga, sister, di pa ko kasarang. Mutong gidala ko niya diri sa Cebu. Isip mo panimpalad na lang ba. Una nga pa-eskwela ko ng sister, gikuha na ko electrical engineering. Doon sa 5 ka tuig na kong inantos, nahuman ako akong kurso electrical. Pero wala ko ni-take og board. Hantod na naminyo ko, taga diri sa Talisay, mga bili sa apelido. Una nga, dinhin na dayon ko nakapuyo. Ding nagsugod na ang akong negosyo sa usa ka buok nga baboy. Yung gikan sa usa na natulo ding na 5, pag-abot og mga 15 na kabuok, nitapon akong Negros, sa yuta gin akong natawhan. Kay didto na ako makuan nga naa didto ang daghang kaing stock na sa baboy. Sa about og litson, pirmi murag gitry ra bitan ako, nadawat na ako nga mga comment, pero tungod lagi nga naghinanglan kasi muhang nga mo improve ka, dawaton gini mo bisag unsay isultis tao. Hantod naingon ani nakapatukod og balay, gumikan ra sa litson. Ang kanang mga litsonan diri sa kuha nagakuha anang mga stock nila. Ang sekreto nako ang kanang paningkamot, ubanan sa pagampo sa Ginoo. Kay wala ang Ginoo, wala sad taron. Katong mga taong walang-wala, padayon lang gid mo sa inyohang tinguha. Ayaw lang saktin yung binuang, ka ang binuang di gid mo mulampos.